hugpoy di palang gid unta kaayo no, kanindot na malang gid unta magbuhat og bay din his duol. Kanang matag karag-on niya mga inita na ganita sa tong panglawas aw largo tag humol dire. Unsa namang yung bugnawa sa tubig, wa gi rason nga di ka ma-relax. Nindot kay ibalik ang sa unang panahon nga magduwa-duwa ta sa tubig. Di magita mapulan diri napita ug mahimo lang kada adlaw na ata dinhi. Kung di palang kita busy sa atong adlaw-adlaw gimbulahaton sa atong mga trabaho, kamaayo na malang gid unta ang kada adlaw na ata dinhi. Kining lungsod sa San Remigio sa mga suok-suok o mga liblib nga mga barangay naaagi daghang nindot kaing kalaagan. Sama ani akong nahimutangan karon. Naani mahimutang sa barangay Busogon, sakop gyud sa lungsod sa San Remigio.